Mayong adlaw kaniyong tanan, nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Harvey, 19 anyos, usa ka estudyante. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata nga maoy akong duda, resulta sa akong gibuhat nga gimahayan jud ako karon. Aron inyong isabtan, sugdon ako sa diyang ikasab-an ko sa akong mama ug papa tungod kay nahagbong na sago ug doon ako'y balikan nga semester. Ingon ini ang mga panghitabo. Hagbong nasad ka! Sa ato pa, marite nasad ka ini. Pabalik-balikon yun minimug ko anda, gasto na. Ma, pa. Huwag ikay utok mata ka na. Bawas ang matubangan, be. Kaya tingalig, mahinay kang tingkabuanga ka. Hilom na gaway. Ano siya na dibdiban ng gisultin lang mga magpapani mo? Paulihan na lagi na sila. Grabe ka sila gaoy. Dani kamot ba good ko pero unsa man nga maor mo dyan yung taon ni kaya sungutok. Nakasabot ko ni mo gaw. Pero sakta na silang mga magpapani mo. Good kay dilipod baya lalim ng mangitag kwarta ron. Labi na kanang pilagod mo kabuk managsuon god. Go. Pa-eskwelahon gyapon ka namo bisag na-retain ka. Pero dong, Harvey, paningkamot sa dintaon dong. Kay dili lalim nga mangitag kwarta. May unta tog daghan tag kwarta kay okay ra. Maglisod gani ta sa atong kaon usahay. Sorry ma. Paningkamot din taon dong ha. Ayag usiki ang among kahago sa imong papa. Oo ma. May gani kay gipa-eskwela gihapon kanilang mamagpapa nimo. Mao lagi. Ug salamat anha. Nabisag na hagbong ko. Pero wa jud ka makigbuwag nako. Oh. Nahilom lagi ka. Harvey, mao day na angay na tong istoryahan. Ha? Doon na ba tayo problema? Kuan, murag, last na ni nga makikuyo ko ni mong lunch. Ha? Nga naman. Makikuwag naman ko ni mo. Nga no good. Sorry, pero nawa naman gud akong gusto ni mo. Dili man sa kaangay makuol kay mga bata pa man kay ta. Daghan pa kag may laila nga mga papay. Pero alam mo luoy taong ka, uy. Hindi kuhatan ako. Sorry, Harvey. Unta makadawat ka nga dili na ko ni mo. Ayaw pa daan ng mga babae gawi. Babae ra na. Sakit kay gawi. Siya ko akong tagaan na matagda ako problema sa bahay. Aw, manay giingon gaw. Nga kung kaybaw ka nga musod og relasyon, dapat sa dunta, kaybaw sad ka nga mugawas. Dapat mangandam ka nga bisan unsang orasa, nagiusan ninyo nga mapulan. Labi na gid kay mga bata pa yung taong tagaw. Go. Nganong ipatawag ko ni mo, sir? Gipatawag ti ka kay niubos man ang imong performance sa akong subject. Sir? Doon ka ba ay problema, Harvey? Wa man, sir. Kung doon na magaling problema, ayaw ka awa doon ako, ha? Pasin pa huwag magkatabang ko nimo. Sa ako rabang nibawaan, repeating student ka, ini nga si Mister. Lisod na ako, mabalik po ka. Ano gun ang nagastos si mong parents? Oo, sir. Gusto na. Sakit na kayo. Wala kailang gihatag na mo kung dili laban sa mo! Gipa-eskwela ka ganina mong balik, gigastuhan ka na mong balik, pero mo na imong ibaw sa mo, ha? Pa.
Wali mo makita ang sakripisyo na mong mamali mo. Ano lang ang matagan kag mayong kaugmaon? Pa. Pahawas akong atubangan. Huwag kay ayaw nga pagkaanak. Pahawa! Recorded by Tisha. Naningkamot biya ako nga makalampos sa akong pag-eskwela. Pero unsao man ako, nga mora man dyan makaya sa akong utok. Ug mutugan ko, sa dihang nagbuwag mi sa akong uyab, mas nisamot nga nawadaan ko gana nga maningkamot sa akong pagtuon. Hinungdan, gadula ko'y sayop nga nahimo sa akong kagalingon, grabing pagmahay gid ako. Hinayon manggod ko nga pagkatao, dali ko maapektuhan og mga problema. Unya, sakto kanipis. Gabito ko ni para dili na bakantos lang mamagpapan ako. Okay na naikot na ako ang pisi sa ibabaw. Kung nagkanda mo sa ang bangko nga akong tuntungan. Mubato na ko sa bangko. Pasiluwa ko ninyo, ma, pa. Pasiluwa ko. Uy! Yun! Tabang! Tabang! Tawa ako sa Darby! Tabang! Nayabag ka. Yan ang gibuhat man to nimo. Imo lang yun mga tagag kabalaka. Pasiluwa ko ninyo, ma, pa. Kung nadayunan ka pa, konsensya unta ko, kagikan ti kagikasabaan. Sige pa. Nagmahay kay ko kung anong nabuhat na ako. Pasaylo ako, anak. Pasaylo ako. Pasensya na kung yun anay ko. Gusto lang ko magtarong mo. Nakasabot mo ba? Dili ka mo nga ngayang mga ipasaylo na ko. Kung dili ako ba? Ayaw na ba'y ginikos ba, ha? O ba? Kung mapatingali ko din mo abta na tugaw, way siguro. Uwa na ko din ikaw. Maukit go. Buti pasabot. Ha? Nga, dili pagid mo tugot ang Ginoo nga mawa ka. Bugo juga ko gaw. Ang nagmahayang imo kagaling go. Ang importante, way dautan na itabo nimo. Tod, puwala ginanduhan nimo ka mga mata. Okay na ka? Okay ra bang ko? Aw, basig ko ang nakagkatuog. Harbe, dong. Naunsa man ang puti sa imong duha ka mata? Buwa lagi kaayo na. Murag dugo naman gyud na, dong. Unsa ma? Pila ka adlaw gikan siyang pagpuwa, mas ni grabe na may noon, nga mura doon na nangyuig dugo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, posible ka nga ang grabihang pagpuwa sa akong mata doon ay kalabutan sa akong gibuhat nga suicidal attempt? Murag doon na naman gud siya'y dugo. Unya ang duha ra ba gyud nako ka mata sa puti nga bahin? Ikaduhang pangutana, kung pasagdan ni nako, mawara ka hani? O pwede ba nako siyang i-cold compress? Doon naman kung nabasahan nga, suwayan sa daw na ako cold compress kay basin mawara. Ikatulong pangutana, angay ba nga ipa-check up nako? Kaysa tinuod lang, dili lagi unta ko ganahan magpa-check up. Kaya wala masagod ko yung pamati, unya usasad. Dili ko ganahan mga makahastro lamang magpapa. Ikaw pat o katapusang pangutana. Okay ra ka kung gamitan sa nakog eye drop? Dili ra ka delikado?
Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Harvey. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, na nasa bakos, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kayo sa ako medical doctor, mo tambag ko sa mga medical problem. Sama ako ka psychiatrist, mo tambag ko sa inyong mga psychological, emotional, ug behavioral mga problema. Ug tungod kayo sa ako ka drug addiction specialist, mo tambag ko sa inyong mga problema sa mga ginadiling drugas, no? Kasi pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka mo, pwede ka padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw, mo kini nga remember, not getting what you want is sometimes a wonderful stroke of luck. Ha? Kadtong mga muapil unta sa atong filing of certificate of candidacy pero wa madayon for some reasons, there must be a reason nga nang wa madayon. Basig sunod dayon na. Ay kay balaan nga naka-fill up ng mga COC pero wa masubmit kay butlang ka. Wa gidawat. Anyway, mao gini ang kinabuhi, no? So di madayon so naay rason. So ang atong magtatampo karong adlaw si Harvey, 19 years old, sa estudyante taga Cebu City. May tungod kini sa iyang mata, no? O naaba po sa mga pangutana, no? So regards dahil sa mga taga Cebu City, mga taga Sambag 1 ug Sambag 2, no? Mga taga Sunok, musta naman si Brad Renerio Abela, nung Bert Abela, mga Abilia family, diya sa Sunok, no? Mga Kabahog family, no? Musta naman mo diya sa Lahog, no? O Dr. Colonel Virgilio Sinisa, no? Diya sa Apas, Lahog. Musta naman, Dok? O Colonel June Albisa, si Jerry Nadila, Dr. Kin Siliuna, o mga tagalapay, musta naman si Cora o si Janet diya sa Dr. Roland Siliuna compound. Hinautwa pa magkural ng inyong agyanan diya kay isigihan mo maghulga-hulga ng kuralon ng inyong agyanan. Hinaut nga pa magkural kay son kayo di na mo kagi. Okay, so ang pangutana ani ni Harvey may tungod sa nga okay, ako lagi pagikamutan ng imong problema Harvey, or Harvey, estudyante pa ni si Harvey, 19. Unang pangutana, posible ka nga ang grabing pagpuwa sa akong mga mata dunay kalabutan sa akong gibuhat nga suicidal attempt? Murag duna naman gud siya dugo unya ang duhara bagyod nako kamata sa puti nga bahin. Attempt pag suicide si Harvey, no? Before na to isgutan ng imong problema sa mata, Harvey, no? Ako lang yung ikuha ng suicide, no? Suicide is an introverted murder. Murder na siya. Kaya ginaplano man eh. So, this will not solve the problem. Walay taong way problema aning kalibutan na. Pulos na yung problema. Pero, dili ingog ato lang sayuhon og patay atong kagalingon, matay mingo tantanan, may di mamatay na to bisag usap tong inom og vitamins og patyuno ni kita patay na pero nganang mag-suicide ka, brag ma-fast track imong kamatayon, no? So may problema, ay lagi pa kuan ang imong ulo nga lagi na magkutlo sa iyang ang kinabuhi, no? So naputi na unsan man imong mata, maglisod sa kong comment ani mas maayo og matan-aw ni nato kining Harvey, no, imong mata kay I do not know, no, ang kining atong mata manggod na ani siya white area, na siya black area, na siya linti og kung for whatever reason ma-alter ang iyang pressure or na ay trauma diha, natay mahitawag uban ana na maganing gitawag nito retinal detachment, muwa na ang imong focus, uban mga idadidara na nanay katarata, nanay glaucoma, so daghang mga rason. Kung nag-attempt ka og suicide,
I do not know kung what happened during that incident kaning attempt ka og suicide. Basig na tukslukan na imong mata, ipatan-aw lang yun nato ni siya og ophthalmologist. Akong balikon, ophthalmologist, no? Duham ko ni kakasing doktor sa mata. In general, na ophthalmologist, usa ni siya ka medical doctor nga nag-specialize sa mga problema sa mata. Naapoy laing doktor nga optometrist, no? Kining optometrist, doktor lang gyapon ni sila, pero ang ilang gina-focus is kining mga glasses, no? Sukdan ka, peligrado sa imong mata, para nga nindot ang imong pagtanaw, no? So mao na ang kaso. Akong balikon adto ka mo adto og ophthalmologist. Kinsa may mga ophthalmologist dinhi sa Cebu City, no? Bago lang nag-opera nako kaya ako nagpa-opera nako sa akong wa nga mata. Ay nalagipog ko katarak, no? Sa wa na kong mata. Dr. Jojo Aquino, no? Naanay siya clinic diha sa Perpetual Socor og diri sa Veles Hospital, no? Say mga ward tan, no? Nana siya sa maternity hospital. Kamuli mamili ana Dr. Simer Go. O na mga ophthalmologist diri sa Sugbo nga atong madali-dalig maduulan, no? So magdepende pod sa ingnon ta problema, no? Kaduhang pangutana, kung pasagda ni nako, mawala ra ba ni o pwede ba nako siyang i-cold compress? Doon naman good ko'y nabasahan nga suwayan daw na kong cold compress. Kay basin mawala ra. Well, okay naman pong mag-cold compress ka, pero delikado ba yan yung atong mata, Harvey, ha? Baya tay, inon ta siguraduhan nga. Basig na ay pa rin body diha, no? Naku ano, basin na traumatized ni siya sa imo laging pag-attempt og suicide, no? So, mas maayo matanaw gini og eksperto, no, nga ophthalmologist. Nana sila yung mga kahimanan nga linti, no, nga musuta diha, magnify man, mudako man yung atong mga blood vessel, mga nerve supply din dapita. Ako naka-underwent ko niani kay maulagin na akong baliko, naka-paupira na ko sa akong nga mata sa katarata. Ilan ning mutanaw ka ng murag teleskopyo, no, ma-diagnostic na siya nga murag dako nga linti nga makita masuta ang kahimtang sa imong mata, mudako kay mamagnify man. So mahibalan kung asa man dapita ang problema, na kay kung magtagna lang ko adi maayo, mas maayo dog ma-diagnose, makita pinaagi sa mga kahimanan. Ikaw pa to katapos ang pangutana, okay ra ba kung gamitan sa nako siya eye drop? Dili ra ba na delikado? Daghang kog eye drop sa una for cleansing, no? Pwede ra man ug naay kuan, pero sa katulong ay gayon mayon ko wa nagay kumo sa moduol ka og ophthalmologist, no? Kung medyo minus tag-budget, narabay ka sa Cebu City, ngadto sa Cebu City Medical Center, na tay INT department ya. Arriba ka sa Vicente Soto, na kay INT. Sabot og INT, Ear, Eye, Nose, and Throat section or department sa hospital. Naan sila mga kahimanan sa pagtanaw. I'm sure mo suggest sila mga eye drop. Kay katong day, nagpa-opera lagi ko, daghan ko mga eye drops nga ibutang kada adlaw for many weeks, until nga karon okay naman akong pagtanaw. So go and see an ophthalmologist as soon as possible. Nara ka sa Cebu City, Harvey, no? Please do not do it again, no? Life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Thou shall not kill. Enjoy life, no? Una-una, ingon mas doktor ni obra nga, wa mo taong way problema. Yes, way taong way problema. Bisan ang pinakadato o pinakapobreng tao din sa kalibutan na ay problema. Way taong way problema. So inaw takasabol ka sa kong explicar ni mo, Harvey, yung nga to sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa, kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Pagpadayon, pagpaminaw sa itong RMN program, taas tagrado din sa atong lugar. So from all bases, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong.